ni nahitabo. Dari. Salamat sa Ginoo kay wa ma kuan mi. Wala Ginoo ko halos natumba man jud tanan. Nawas out jud pajag ni Moroy. Ba jud mga bahay na. Nawag. Ano ni nahitabo sa kusina. Wa na atep. Nang CR. Sus grabe. Tumig katapusan na namo gabi eh. Nuo ko ang pamilya dito ron sa Cebu na sa nagha. Sus grabing kuana. Guys, agbay sa ang igagaw. Degmok. Ha? Saka haros rasangin. Sayang nga dyan. Sayang mo nung Sayang nga. Kami sa hilak. Lubi. Mga mata guys, baga ka doon ni kay gasigilak taon ko sa kuan kay nagludo ko taman kay ang pamilya dito sa Cebu si Kristel siniko lang bana baw sinetabo ron di man jud ni makakontak baw ano sa panimo signal. Guantalan mo jud mi dari baw makatugba ko rong gabi maganahon nila nga di man jud ko pwede di makatawag wa may signal. Sabi Guys, parang naghana ka jug mga naputol nga lubi. Ha? Kuha na yung mga sa dalagit pa ni 30 na ni sa kabukbuton. Kuha, daghan ka jud dito ang naputol nag mga kuan, mga luban nga tumba. Ya, nga tumba yo. Daghana ka jug buteng. Sus magsawa jud kas buteng na rin. Grabe so dito magaji kaluoy ibang tungkod magaji lubi. Was tiri ka jud dito nag kuan kay sakitan ko sa just malubi nga nawa na. Guys, nuuza ka jud sang bye-bye guys, mga kahoy ra gipang atong guys, yung palahon kaya sa nag-landslide. Guys, ako na guys mo adtong mi og Mariboho kay mo tan-aw ko guys og na may biyahe padung Cebu kay ang paningkamutan nga makaabot kog Cebu magpasko dito sa mga anak. Adto na ko nay. Nya ka budo buang. Di ako amping mo na ni na ya. Mo adto na mi guys na nanay di Kani harami nagnila kay ja. Ila may maghila kay mo balik ra man pud ko dari pohon. Lagi. Nay. Bye nay. Babayan na, dali na. Guys, larga na ang sakyan nga water jeep. Sakara lagi na hangin. Ito karami ang mga pasahero guys. Bye Bohol. Makauli na jugog Cebu, makasama ko na yung pamilya ko sa Cebu. Sa may kuwan. Ako dari sa Cebu, salamat sa Ginoo nga nakaabot ako dari kay sa sobra na hang kuan ganiyang buntag, daghan kog mga pier nga hanggi adtuan dia way mga biyahe kay nangagubag mga barko. So nakasakay ko dari Ocean Jet, murag 2 ka oras ang biyahe.
na mi diri sa Cebu guys. Salamat sa Ginoo. No? Pero ladyo pa kadyo ang biyahe, mga 5 pa siguro ka oras. Masakay pa ko og bus mato pa ko South Terminal. Na day isa ka barko diha guys tuwa nga na kuan naguba